Naglawig padulong sa ikaapat nga spot ang LPU Pirates sa Round 2 sa NCAA Season 100 human gipildi ang EAC Generals sa ilang dula kaganina. Mibanat ang rookie sa LPU Pirates nga si Jonathan Daileg alang sa ilang must-win game batok EAC Generals sa Round 2 kaganina. Gani sunod-sunod ang gipaulan ni ini nga punto sunod sa fourth quarter ug nahimong best player of the game nga dunay 11 points, 3 rebounds, 2 assists, 1 steal ug 2 blocks aron makuha sa Pirates ang kadaugan sa score nga 74-65.